karon guys, nami sa balilihan karon. Yang ipakita ninyo guys, Naay daghang bago guys, gisad sa sako. Kay patimbang. Mo ni si Jay mog uling. Pero kini si jadi ni nila pauling ilan ning ibaligja ditso na nigbaligja. Kadto injuha pa to no, to ay nagabarog isang sako. Tuwa pa po, ay salamat sa Ginoo kay daghan imong daghan mo kuan. Bagaw. Daghang mga bagaw. Ikanis na yung mga na guys binuungan. sila si Wag. Hoy, bisaan man imo wag. Pag sure wag. Dito wag. Binuangan rami makuha sa buteng. Basig mo inom ka. Kisa imo nga Brad. Joseph. Taga-iligan ka? Brother Joseph taga-iligan. Muabot na ba ni iligan? Sa mga igsoon nimo? Nabitaw ala. Ang internet ato? Sagdira. Igsoon, yun na pa kay tatay. Ala, insa imongan? Kinsa mo imongan no? Joseph Amihan. Amihan siya guys. Unja ag imna taga Iligan. Iligan Baraas Iligan City. Unja karon niya ka sa Bohol niya sa balilihan guys. Niya ka namin taga balilihan. Unja guys dugay na ni. Dugay na ni si Jawa ka uli didto sa Ilaha sa Iligan. Pila na ka tuig Brad? Pila ka tuig? 1994 kadanhe. 27 ay 20. 6 27? Oh. Duga dyan na. 7 years na siya. Anja, gusto po kang muuli dito? Mubisita? Kaya nga naman. COVID. Pagkano naman Brad? Kung kinsa tong nakakitaan ni nga taga-Iligan, niya si Brother Joseph. Si nang Joseph, Brad Joseph Amihan. Bawaan tan Dr. Ubial na, baksidor ba ko sa una? Sagdira. Moksing ko iligan. Uy na, baksidor man din si sa Iligan, guys. Ang stable ko ni Dr. Ubial, yung stable. Stable ni Dr. Ubial. Kuya dekang Sa Baraas. boxing mo ra dekas man. Hala, uy, kuya wa man daay ka. Ilhan jud pud na ante jang lawas pura bujag. Hala Shout out sa. shout out, ina shout out. Shout out sa orang mga Shout out sa imong mga igsuon. Bakter nga, si Ferdinand Carcina. O si John, lahat yung Cagayan to, John Tasinsya. Katablon. Ansa? O ito silang Bekbado, taga Hinaplanon, Iligan. Ansa imo mga Mga igsoon. Nasa kuwan sila, tubod doon. Sabi nga sa imong igsuon. Edward. Edward. Daghan mo. Wala yung mami. 5. Imong ginikanan, kumusta? Inagimingaw na ko ninyo. Mga igsuon pod. Kuwan kanila kay uwaw na ko kuwan nila kay nagwa na sila mo kabangan ako. Taon po. Hindi ko tuyaan, doon ka maning pabantayon lagi ko baka. Sa mga COVID po niya. Pabantay kag baka sa imong pamilya naman dani. Pwede. Pwede. Bata na ko nga special child po. Intaon. Amang. Amang. Mga 10 anyos na ko ng unis. Indot man ang amang. Imo naman sa insainan. Makadugang po nini mag-exercise. Exercise ka nang magsikag pang bunot na nawa muscle ni Jabukton Wow, para ka Kabutan guys sila. Oo. Guys, ilang baligya. Apila ato sa ibabaw na pala to. Sige, kanang salamat. God bless you. God bless ninyo. Brad Joseph. Brad Joseph Amihan. Way sapayan. Ay, salamat ka, Adjo. Huwag ka mo pod. Na-upload nga. Sako.
Maabot lang pa na. Pero ganito nang gamitan ninyo. Ah. Ano daghang gitagaan na may sa mong amo. Ah. Sige, amon alaman ning dadon. Sige. Salamat ya sa grasya. Na itubig ato. Kay tubig, garang tubig na to. Tuwa sa dito. Wen, taga isang tubig, Wen. Taga Wen. Ansa lang? Ansa? GC. Ano lang kay na kay sa YouTube starring. Ato ka kay starring ka. Dali ato bang sa Moingan maglabutan na man si Jaoy si GC amihan. na guys. Amihan long. Along GC. Na tagsara ing ani anti kugihan ka adjo. Ani na. Anti na wajang masel para bujag tungad aning sig pangasag. Buutan anti kugihan. Nagawa po buya guys. Sila guys oh. Kugihan ka adjo. Daghang bago. Ani pila na ni ka kilo lo nganing tanan ka ha. Ani na pila ka kilo ni. Times tados, dugang tados, 400 ana. Na makapalit jud pala makapanabo na. Buutan tabang sa jang papa. Salamat ka julunga. Kamu pun. Inay ra mo tay kay dangog tay. Uwan na ba? Bisa na mo naninong manilong pag uwan tay. Diha mi sa multikab pa. Paingan mi anhi. Bentahan mo matikap kay ako pud tabang o magka-uwan-uwan na silungan pa. Yo, salamat kay. Oo, long. Isa pa yan. Mani lang mga tinangtang. Injuhan ng tinangtang nung kani. Mana nigbunot no. Kani usijak malaja bitaw kalami po ni sija isugnod. Musika man ni. Kunang buwak. Ay kanang mga orchids. Ay o si manang katong dito sabay nang adyo si jagbunot. Himog fertilizer. Hindi na tay. Ay kuno gan bitaw ka na. Na lang buwak. Inaglilig ng mga buwak. Ha? Ha? Na guys, na. Dili na? Adik na. Dede ninyo ni baligya. Na sa unang baligya karon ni naman. Kay nga naman. Yan auntie guys, hindi na girls, nagdagdag kay lami dungalig. Di ba auntie mo ni atong spot sa bukid? Pang-aksiyon ani. Aksyon ako ra auntie. Hoy, agaw ako ra. Ay, di ugahi ra ba na? Di humo. Ay, ikaw ganahan ka? Bugat na auntie. Guys. Waso na me. Masig pwede pa ni auntie. Ano na? Hindi na din matabang auntie. Di sila na nagtuplok. Mo din na auntie? Dutingan? Butsaw? Uy, mauna. Bal na ba to dana? Atong herbal. Na ato sa buwak. Hala, gidatugan ag buwak. Sa dira. Andiyan ito mga bali. Hallelujah. Ewen. Ibalin sa agahoy. Ginatugan. Bali, ang taon agbuwak. Wag. Dito na nagdukog ni. Langga, aray. Agi sa ante. Oh, guys, nagamang mga danay, kahoy, butong, lukay, buwak, mga hinata guys. O, ha? Munang Ante, ako na po dana, ante. Ato na po ka sa tubang. Dari ako. Patay ha. Ante, ampeng, ante. Sa dira, ate, sa dira. Da, napuno na kasi dakuan. Napuno. Pa, kapal na. Ay, salamat. Sa okay na mo diha? Yeah, daghana sa mong da. Ana ra. Na, guys. Ala, it's a present. Wawag. Tabang day. Naa? Nawa. Kuan. Guys, mauli namin. Na, amang karga na, amang mga da. Na ilubing, ladya, butong, na ame kahoy, buwak, ug lukay. Okay, guys, mauli namin. Di namin sawi, guys.
Wa nami sa karsada datong kalubian niya nami aning highway na. Karon guys, diyan nami sa merkado Balilihan. Naagi na pud me. Nang merkado sa Balilihan. Og naapod ang ilang munisipyo Balilihan nga presidensya. Ilan ang munisipyo guys sa Balilihan? Nindot ilang lugar ani guys. Sa ang eskwelahan sa Baiso. Na Baiso ni Sidya College. Oh, matoy Baiso sa Balilihan. Garon na kami sa Corelia. Anay Corelia guys. Sagikan sa Balilihan. Yan na may karon sa Corelia. O, ang ilang simbahan simbahan sa Corelia. Nami ani guys. Para provincial engineering kana babaw. Provincial engineering guys. Kapitolyo. Sana sa ante. Hello, sana mo sa ante guys. Okay guys, balik ko namin. Bye ni Uncle Alpe kana. Bye ni Uncle Alpe mauna. Ilang mawid, ilang baby maliksi kana, pero lahi na rin tag-eja. Ilang kardo ilang kardo to ilang mawid ni ilang buwan mawid no? Loloy. Ana. Yanata. Sana dito ilante. Sama ni? Atras ta. Mag-inatras dahil guys. Hallelujah. Hi guys, nami. Abot nami jud guys. Salamat Ginoo. Anami. Alo ang nepan payang amin sa niwag amin inamayong hapon wag init tuan mangyatid guys majang hapon yan na jud me salamat Ginoo kay abot nami rabana law nga pan kana po na ay binangkal. Dalaygon ka o Diyos, salamat ka adyo kay ni anami. Salamat Lord kay na maadyo ang among pagbiyahe Lord God. Magmaro to guys. Magpalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Maralang bulanon. Like and share palihog sab. Daghang salamat and God bless us all.